Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng mag-yosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang Davao, Mindanao, Tibok Pilipinas, Tibok Kalibutan, good morning. Welcome sa dinis sa ito ang panagbanuman sa programa ng Isyu sa Masa. Kamusta? Adlaw na may kalaga Webes. Pizza 11 ni nga bulan sa Setyembre 2025. Sa tanan na ito, mga sukis kaginan, mga suki na itong tigpanumay, usa ka maayo nga morning na usab, balang ka na itong tanan. Sa gyapon kami nang hinaot nga na kamos may panglawas kapiskay kinasig sa kinabuhi samtang mag-uban sa samtang may kala alang sa laing episode sa atong programang Isyu sa Masa karong adlaw. Sa tanan nato gabaga nagsumay dinhi sa 90.7 Love Radio o sa ato ang Facebook page. Maayong aga sa atong mga naka-FB din ha, paki-like and share ha. Sa ato aga programa, pwede sa mo magpasupot sa inyo ang mga komentaryo, inyong mga suwestyon, inyong mga greetings. Dinhi sa ato ang programa nga Isyu sa Masa. Alright, sama sa naandan, dagita may kalagataga pagtagad. Dinhi sa duha katak na nato para kuyog sa kahanginan. Mga latest development, labas o nagkisi-kisi nga mga balita o hisgutanan nga mga bahay karong nga buntaga. Pipila sa ato aga mga hisgutan, mga higala. Senate President Tito Soto kapitoko kang Speaker Martin Romualdez samtang ang House Speaker kapitoko sab sa pwesto nunod sa panawagang pagluwat sa katungkanan tungod sa dakong iskandalo sa budget sa gobyerno. Survival means siguro. Samtang minority sa Senado ni palag sa ilang liderato nganong nagpaulipon sa Kongreso nga o magpaulipon sa Kongreso labot sa nagpadayon karong investigasyon sa skandalo sa mga proyektos gobyerno. Dili pwede mo sokol sa amo kol. Samtang sa laing mahin mga diskaya nga nagsabit sa mga kongresista nga maoy utok sa flood control scandal. Dili gusto ni Senate President Soto nga mapailalom sa Witness Protection Program. Order siguro ni Tambaloslos.
Samtang pagduwig sa pipila ka mga senador sa flood control controversy, ginudahan nga diversionary tactic sa mga congressman nga nakaugom sa pondo sa flood control project. The best defense is offense. Samtang 20.7 billion na loan sa Pilipinas ngadto sa Korea dili na madayon sa kahadlok sa gobyerno sa Korea nga ang naisgutan sapi kurakuton ng gihapon. Ako naman kaayo ning kaulaw pudoy. Samtang Malacañang supak sa hangyo sa mga abogado ni kanhing Pangulong Digong nga dinhi na lang siya sa Pilipinas i-custody tungod sa iyang pangidaron og isyu sa panglawas. Mao man kay nagpadala anak dito sa dahig. Samtang Mayor Magalong bilib kaayo kang Senador Ping Lacson nga maoy mangulo sa Blue Ribbon Committee sa Senado. Ang mga tao na lang gyud karon ang wa na hinuon mo bilib kang Magalong. Samtang unemployment problem sa nasod Pilipinas, hapit na madoble mga higala kung itandi niadtong milabay nga tuig. Posibleng mosamot kalisod ang ekonomiya sa atong nasod. Dawa na'y gobyerno ang atoang nasod Pilipinas. Kana kuman pamaygala may magalangkop sa atoang panagkuyog dinhi sa programang Issue sa Masa. Akong sublihon Setyembre 11, 2025. Adlaw karon mga higala nga Huwebes bisag dili mo mangutana. Sa gihapon ako yung alagad bata-bata June Bersamin 90.7 Love Radio ang inyong gipaminaw. Una ta mo ambak ngadto sa mga isgutanan mga higala tugtisa ko ninyo nga timbayaon. Ang atoan niya sayo pa kaayo nag-atang sa tuang programang Issue sa Masa. Ma'am Christine Ampulokyo, good morning din ha. Si Demetrio Torrefel, mayong buntag dinarapita ni sa may Julayli Compound, Binugaw, Turil, niya tuang dakbayan sa Davao. Si Nits Miyon tanong sa ma'am, good morning. Ya ni dapita sa may Bangkal. Si Gisnel Salao, may buntag, Ma'am Elsa Kiyotso, Alsunito Gibara. O kuman pa nato nga naka-tune in karon nga panahon na wala lay kapasidad. Wala lay kapasidad mo pasupot sa ilahang text. Wala kapasidad mo pasupot sa ilahang text. Alright! Di na ta maglangay may gala kay sayang kayo ang oras daghan kayong mga nagdilaab nga isyo. Kaning istorya karon aning nagpadayo nga Senate investigation mga kaigsuonan. Hinay-hinay na nga naklaro karon nga ang Senado mga higala ulipod sunod-sunora na lang mga kaigsuonan kang Martin Romualdez dinha sa House of Representatives. Nawala na ang pasalig ni Soto pipila pa lang kaadlaw isip Senate President. Natunaw na ang iyang pasalig sa mga Pilipino nga himuong independent ang Senado ubos sa iyahang liderato. Kini human nga iyahang giangkon nga isang tawag lang di ay siya ni Martin Romualdez. Kay ang iya di ay amo dili di ay ang mga Pilipino kundi si Martin Romualdez mga kaigsuonan. Mauna ni ron ang dagway dinha sa ato ang mga higalang Senado. Kay ang issue
nga kadtong taga DPWH engineer nga si Bryce Hernandez nga gi-cite in contempt, Ma'am Susan Gadiani, good morning din ha, sa Blue Ribbon Committee sa Senado, ubos sa pagpanguna ni Senador Marcoleta, mga higala, wala na, gikuha na ang custody mga kaigsuunan sa mga kongresista. Gikuha nila ang custody gikan sa mga senador. Pwede ba na siya? Remember mga kaigsuunan, ang Senate o House of Representatives by principle and by law are equal. Walay labaw sila ha. Walay superior, walay inferior because co-equal na. Diba? Nabaday co-equal nga hawd ang usa inferior. Co-equal. No? Dili lang sila equal mga higala sa boto tungod kay national ang pagka-elect sa mga senador, lokal lang din sa distrito ang pag-elect aning mga kongresista, wala aning mga party list, mga kaigsuunan nga national in scope pod sila. Now, unsa di ay balaod, kung wala sila din na mga higalay rules na pagasundon, sundo nato ang balaod. What is the doctrinal mga higala? Pertaining to equal branch of the government as far as jurisdiction is concerned. Kung kinsa ang dunay jurisdiction mga kaigsuunan. Now, simple ra kay na i-resolve. Nga once ko equal mga higala, like sa Senate o kining gitawag natog House of Representatives, Nani Chel Obinke, good morning din na. May Lutaw Turil, kanunay naminaw Ryan Bintulan, Juvenal Burjos, kanunay naminaw, nadaot na daw ang iyang CP, sige mo kung tanaw kong bolgot mo nang nadaot na yung silpo niya. Undangin na si tanaw ng mga Bulitas Production, mga porn dig, kung saan mo ang ginatanaw din na. Kanunay number 1 makadaot sa cellphone. Dili na makadaot sa cellphone nga wa kay load. Ang makadaot sa cellphone na kay load unya magsige kag tan-aw board. So, ang rule mga higala, pag co-equal as far as jurisdiction is concerned, Gilbert Jess, good morning din ang Marisol Plaza, Humawan man buntag, is that kinsay nakauna, paunhanay. Paunhanay mga kaigsuunan. He who acquired first the jurisdiction preferred right. Siya mo'y duna mga higalay katungod. Wala ni siya kalainan. Anak mga higalang mga errant police officer, halimbawa, na ay kaso mga higala, na ang kaso sa Napolcom, dili na pwede manghilabot din ang ombudsman kinaas na Napolcom, no? Although na rules sa ombudsman nga at any stage pwede nila i-take over, pero dili pwede nga magdungan sila. The ombudsman must ask the Napolcom to take over mga higala anang kay naamay balaod nga ginasunod ang ombudsman nga any stage of investigation, pwede nila mga higala i-take over. Muna ang balaod nga nasunod sa ombudsman. But, kinahanglan gyapon sila mga higala nga mananghid sa tribunal nga diin pending ang kaso. Pero sa uban, sama anak mga higalang iyas, riyas, o usapan lang pwede nimo reklamuhan aning mga pulis nga nakasala, wala na sila jurisdiction. Because the accusation is to the exclusion of others mga kaigsuunan. So kaning naitabo kang Bryce Hernandez nga na-controversial karon, nga daw ilaha mga higalang gibastos ang Blue Ribbon Committee, ang collective decision sa Blue Ribbon Committee nga gipanag-iyahan o gipangunahan
ni Marcoleta, mga higala, Charles Sanico, good morning din na. Now, nawala na ang kaning naisgutang doctrinal principle, mga kaigsuunan. Dayag nga nawala na po ang independence. Remember, una mga higala nga nadala na paatubang sa investigasyon sa Senado si Bryce Hernandez. Daghan kay siya gihimong pagpamakak, wa mo angkon luyos sa mga ebidensya nga gipresentar ni Marcoleta. So that was a manifestation, mga bahay, nga he was not cooperative with the Senate investigation. And that's the ground why he was cited in contempt sa mga senador. Na contempt na mga higala, giarbor ni Tambalos-los o sa iyahang mga kaubang kongresman. Karon, wa may problema. If he was requested to appear before the separate hearing, mga kaigsuunan, sa House of Representatives. Ang problema, kay giarbor dili na nila mga higala ibalik ngadto sa Senado nga maoy naka-acquire of jurisdiction, particularmente na sa pagpriso sa iyaha, citing him in contempt. Karon, nilabi mga higala si Hernandez ngadto sa kining Congress. Dili na lang kung magpapriso to, ayaw na ko nyo ibalik dito kay naarabay ng apil aning trabaho ani. Ako ang anlandri, si Jinggoy Villanueva, ang mga senador. Di na ko makasiguro dito nga safe ako dito sa Senado. Maoy gihimong rason. After reading the script, mga higala, ambot kung kinsay naghimo atong script ni Bryce Hernandez. Karon, daw nawan mga higala og tango ang Senado. Nasuko, mga kaigsuunan, si Senador Marcoleta. Kay wala kuno girespeto ni Soto. Human ni give in si Soto, mga higala, sa tawag ni Tambalos-los sa iya, Tito, i-arborin namin yan. Kay baka, magkalat pa yan katulad ni Vizcaya. Lalong madidiin kami yan. Anak siguro, mga higala, si Tambalos-los. So, to control damage, ilaha mga higalang lutoon si Bryce. So, goon nga ibalik ng isyo nga to sa mga senador, pasangin ng mga senador, para ma-divert ang isyo, dili na makasintro sa amuan ng mga congressman nga nakatukob aning dako kaayong pundo sa flood control. Mauna si Bryce na anay gibasa-basang script, mga higala. Now, akong gimension kaganiha ang about jurisdiction. Ang Blue Ribbon Committee sa Senado maoy 11 mga higala nga naka-acquire og jurisdiction tungod kay ila nang gi-cite in contempt, ila na mga higala ang gipriso kining tawhana for being not cooperative sa investigation. Karon dili na pod ipapriso, mga higala, ni kining Tambalos-los o sa iyang mga alipuris. Kay ilahang gamiton si Bryce Hernandez aron balikan ang mga senador og ipangtudlo nga apil pod sa kining flood control para maluwas sila, mga higala, dinha sa kining kongreso. Tanawa ra, unsa kabahog tik-tik ning mga tawanan ni. Karon, nilabi si Marcoleta because as a lawyer, napagtanto ni Marcoleta nga ang testimonya sa magtiayong Vizcaya is very important to pin down the criminal liability for those who are involved. Ani mga higalang dako kayong skandalo sa pundo sa flood control. Ningon si Marcoleta nga to kan Tito Soto, Mr. President,
I recommend that the Diskaya shall be under witness protection program ni balibad mga higala si Soto. Iyang gibalibaran nga mamahimong witness ang mga Diskaya, which is tama naman tungod kay siya ang less guilty o daghan siya mga higalag na ibawan, and therefore ang iyang mga higalang testimony is very important para ang mga higalang nga investigasyon. Pero gibalibaran ni Soto tungod kay sa ato mga higalang nakita ang mga Diskaya kalaban sa iyahang pag-umangkon nga ng ambisyon nga mahimong presidente o vice presidente sa 2028 na si Vico Soto, nga nakabalo nga ang City Hall nila ang kantidad 9.7 billion mga higala nga matod pa sa mga Diskaya nga dako na unta kay nagdagano ng kwartahan na. Pero si Vico Soto, mao mga higalay mayor, City Hall ra gyud in town ang nahimo anang 9.7 billion sa Pasig. Ikaduha, maong dili gusto mga higala ni Soto nga ipaubos sa witness protection program aron dutan hadlukon og taman sa ginhawa ang mga Diskaya, either mubaliktad na lang sila or mutago na lang sila haron dili maduot ang mga congressman o kining ilahang mga alipures nga mga opisyalis sa Department of Public Works and Highways. Mao na nakita natong rason nga nung si Soto dili niya gusto ipailalom sa witness protection program. Inay, kadto lang si Bryce Hernandez nga gigunita na karon sa mga kurap nga mga congressman, mao'y ilahang gusto ipailalom sa witness protection program kay ni variable na ang mga gipang istorya magproteher sa kabuang aning mga congressman labot sa flood control project mga kaigsunan. Karon taon ato ni mga higalang tuhugon ning istorya ni uban namang ang pipila ka mga pahinumdom. Ganito ang mangyayari sa iyo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet.
Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng mag-yosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na may din sa ito panagkuyog sa programa nga issue sa masa samtang alas 7:14 na. Nato ang panaguban-uban mga bahay ato ang padayonon. No? So, wala na ta mga higalay malauman din ha. Kang kining Tito Soto mga higala sa Senado. Kay kapituko na siya diha kang tambaloslos. Dapat makonsulta niya sa tambaloslos o unsay desisyon. So kung yun na ang tinor, si tambaloslos gyapon ang padagan dahil karon dinha sa Senado. Mawa sila magkasinabot ni Escudero kay ni supak mga higala si Escudero sa mga gusto mahitabo ni tambaloslos. Like, i-impeach yun mga higala si Inday Sara. Unya tungod kay si Escudero abogado, lisod kaayo ni mo mandaran nga maghimo og illegal. Maining si Soto atong ibutang diya Senate President, kay ugok man mo sugot naman niya bisag unsay isugo nimo. Ha? Musugot naman kay wa man kabalog-balaod. Ang naibawaan ani pirmi, joke naman sa Itbulaga. No? Mao ni si Soto ang gibutang din nga Senate President. Nga magkapangulo ka sa Senado. Unya sa akong tanaw mga higala sa 24 ka mga senador liha, mao man gyud ni pinakaminos mga higala. Ha? Arang laki ko abogado ba? Mamakino. Huntiberos arang-arang na. Pero kani gihimong Senate President, ngano siya ang gihimong Senate President? Kay musugot na siya bisan patilapo na sa slubot mga higala ni tambaloslos, musugot na siya. Ngano man kay wala na siya mga higalay na hibawan. Ha? Musugot na. Oh? Mao na itabo anarong Senado. Mao na kani mga higalang utro po ni si Lacson. Oh, mura pong abogado mga higala na ang iyahang makaya pinulis ramang yun. Nga style. Oh? Limang ka ng pangayo agresibo ang illegal activity.
pagkahanggaw sinadura ni mga higala. Kay wa day kaso basta way resibo. Mura din imong nahibawaan day. Dapat may resibo para magkakaso. Dili day nimo kaya day masustain ang reklamo sa mga tao kung way resibo. Kung saan na lang day ng ubang nga mga ebidensya, testimonial evidence, circumstantial evidence, dili na lang nato na i-consider, and maybe wa ka masayon ana because you are not a lawyer and you are not supposedly the chairman of the Blue Ribbon Committee. Kay kanang committee baha mga higala. That is intended only ang mag-chairman ana for a lawyer, for a trial lawyer, tungod kay daghag mga procedure din nga dapat i-observe. Ang imong pagka-pulis, ang imong pagka-PNP chief will not do. It cannot substitute the actual, not legal, because wakman din na mahigala yung mga pulisiyag balaod na ginasunod unsay qualification. But the actual qualification mga higala, ang imuhang personal ni mga qualification so that you will qualify as far as performance is concerned to run that particular committee. Mauna din ha mga higala ang actual o personal requirements nga dapat lawyer ka para kabalo ka sa procedure. Panawa. Nausan yung kuanggol mga higala. Mga agresibo ng illegal activity. Pangayo agresibo si Diskaya. Aron pamatud-an nga nakahatag siyang kwarta sa mga congressman, nakahatag siyang kwarta ngadto sa mga taga DPWH. Usang klase na mga kaigsuunan. Mao na roy na adinha mga leader sa ato kining mga tawanan ni kining mga opisyalan under the influence mga higala, under the influence ang ilang pagkabutang dinha og mando ni tambaloslos. Di ba? Karon kaning mga Diskaya, gilaglag naman sila taman sa ginhawa mga higala ning mga congressman. Nga sa usa ka lamisa doon ang hatian. Dako kayo bahin ang mga congressman, dako ang sa DP, sila mga kontraktor gamay na lang. Sunog ang mga congressman. Maunay gusto nila tapinan. Mauna ang pagkabulgar mga higala na nilutaw ang pangalang Romualdez og ni Saldico nga maoray haon anang budget sama sa na-mention na kaniadto ni Vice President Inday Sara nga kanirang duha mo'y gabuot-buot sa pundo sa kaban sa ato ang gobyerno mga bahin. Ila dayong gidali-dalig palagpot, ila dayong gidali-dalig kudita ang Senado para di makapadayon ang investigasyon. Dili man sila Marcolita ang inyong gideprive ana o si Chis Escudero uban pang mga senador nga miyembro sa Blue Ribbon. Ang inyong gideprive ana Soto ug Lacson, tambaloslos, mauman ang katawhang Pilipino na nagtanaw sa investigasyon, nagigana sa investigasyon tungkol kay fair and square, inyong gipaundang kay dili mo gusto nga mabulatlat ang kamatuoran. Pagtaon, ato ni may galang balikan, human lamang ang pipila ka mga pahinumdum. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng mag-yosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Love Radio.
Balik na magala din sa Balagkuyog sa 90.7 Love Radio. Samtang 22 minutos na ang kalabay human ng alas 7 sa buntag. Good morning din ha kang Ma'am April Jean Munato. Naminaw sila sa may DDF Mandog. Si Ma'am Nitz Mion Tanosay again. Good morning din ha Ma'am Christine Ampulokyo. Ingo pa siya nga kasing mapariha daw ang Pilipinas sa Nepal, gidabdaban ng asawa mga igala kay grabe kakurap ang bana nga mga presidente. Ma'am Susan Gadiani o sa mga taga-barangay Lubugan, ayong buntag, Gilbert Jess sa may Emily Kabantian. Wa pa mahurot ang imong isa ka box din ng handos. Stephen Rodriguez, good morning. Ako ang nakauna sa akong asawa. Pagpakasal, ako ang nakauna. Ako ang nakauna. Kuya Oginas Tambalos-Los, may spokesperson pa ang panuwak. Ang nagbayad, ang bayad o nagbayad ang buhis gobyerno. Sinuod na siya. Now, arita, ani mga higalang istorya nga ang kining Senado karon, kontrolado na ni mga higala, ni Tambalos-Los. Ilang gidali-dali o pahiluna mga kaigsuonan ang kudita. Para, dili ni actually kang Chis Escudero lang, ang primera na target ani is si Marcolita. Ang investigasyon ni Marcolita kay hinay-hinay nang naklaro sa mga tao. At una, hanap-hanap pa man. Sa investigasyon nga gipangunahan ni Marcolita, hinay-hinay na mga higalang na klaro nga ang mga congressman, si Saldico, Tambalos-Los, uban ilang mga alipores, maogyo di ay nagtama. Paglutaw sa pangalan ni Saldico ni Tambalos-Los mga higala, gidali-dali dayog kudita. Gidali-dali dayog kudita mga higala. Hasta ang mga bilyar nga way utang kabubuton ngadto sa mga Duterte ni salmot mga kaigsuunan, kay naapod siguro na tinaguan mga higala nga flood control project, hadlok og mga bisto ang mga panuhak dagko. Gidali-dali na ko dita. Now, atong paminawon mga kaigsuunan ang sentimento ni Senador Bato de la Rosa aning nahitabo karon sa ato ang Senado. Why the Speaker requested for Bryce Hernandez to be detained not in the Senate because for fear of being influenced by anybody or any member of the Senate. Alam mo, Mr. President, Colonel Grijaldo nag-testify dito sa ating committee about the wrongdoings of the members of the Quadcom. Nagsumbong siya dito, Mr. President. And after he read his statement, sabi niya sa amin, Sir, can I be protected by the Senate? Dahil alam ko, pinag-initan ako ngayon ng House. So, I share the information to the committee and even to the leadership of the Senate. But the following day, or the days after, he was required to appear before the Quadcom and he was cited in contempt. Na siya na contempt, kinulong siya doon. At nang kinulong siya doon, look what happened. Binubumbay siya doon, pinupuntahan siya doon at sinasabihan na huwag yung gusto namin na mangyari, gawin mo na para makalabas ka na dito sa kulungan. Hindi nag-give in si Colonel Grijaldo. Kinulong siya hanggang natapos ang 19th Congress. So, Mr. President, sila ay takot sa kanilang ginagawa mismo. Hindi po yung gagawa ng Senado na mag-impluensya ng resource person. Never pa nangyari yan na mayroong pumunta doon sa baba, tinakot yung nakakulong contempt, cited in contempt na resource person. Gawain nila yan sa House of Representatives. Wala pa daw sila din sa Senado, mga igala, makahimo anang hadloko ng mga resource person. Ang nagahimo ana, ang
poder ni tambalos-los mga higala ang House of Representatives. No? Ano wala? Pag ang resource person may ringa nila mo appear nga to sa Senado, ang ipanulti gani adverse, ilaha da yung arboron. Ila ang kumbinsiyon nga usabon ang testimonya, ipaduot ng ilahang mga kalabans politika para dili sila mapuruhan sa isyu. No? Pero, kani mga higalang mga diskaya, dili na gyud mosugot si Tito Soto nga ipaubo sa Witness Protection Program. Kay ilahang nabasa mga kaigsuunan, nga dili na ninila mapalit si diskaya kay mo istorya na gyud sa tinuod kung unsay nahitabo, kinsay nakakwarta aning bilyon-bilyon mga higalang proyekto sa flood control. Mauna, nga dili nila gusto si diskaya o kani mga diskaya nga ibutang sa Witness Protection Program aron ang kahadlok aning magtiayon na kanunay. Matraumatize. Either mo undang na sa ilaha, mo variable, or mo sibat mga higala para wala na mo testigo, batok aning mga congressman nga mga kurakot sa pundo sa gobyerno. Mauna ito mong dina. Kani si Bryce Hernandez sa DPWH, mauni ang ilahang gigunitan. Kaya nagpagunit ni sa ilong mga higala, amo tugon sa gipasalig ani. Heaven and earth siguro ang gipasalig ani mga kaigsunan. Di variable. Gisugo nga panudlo din ng senador aron ma-divert ng isyo, tudlo po niya si Villanueva, si Jinggoy. Aron ma-divert ang isyo, di na makasintro kang tambalos-los o kang saldiko. Nagihimo karon aning mga panuhak. Wa nila una-una nga dakong kasagmuyo ang gibati sa mga Pilipino nga nagsubay sa investigasyon tungod kay mauna gyud unta to. Pero naundang mga higala kay gisawsawa ni tambalos-los gamit si Tito Soto og si Ping Lacson. Nagi-question sila ni Marcolita. Nganong inyo nang giton-over ngadto sa House of Representatives? You was already in contempt here. We are equal branch. We are equal footing as far as power is concerned. Dili ka pwede nga kung kining House of Representatives imong diktahan ang Senado. Because the Senate was first to acquire as far as jurisdiction is concerned sa kang Bryce Hernandez. Kung anong inyong gihatag ngadto sa Kongreso. Kay dito sa Kongreso, si Bryce matudloan, maprotektahan, aron himuog taming mga higala sa mga congressman kawatan. Kanin kang diskaya, di naman nila magamit, di naman mapugas diskaya. Kay mutug-an naman yun sa tinuod mga higala. Nga, sa panahon ni Digong, there was an attempt to corrupt the budget. There were numerous congressmen through the representative from their offices or respected offices and officials from the Department of Public Works and Highways attempted to ask kickbacks. Pero wala daw madayon mga kahigalaan tungod kay nag-alanganin sila nunot sa liderato ni Tatay Digong. Wa madayon. Pero si Tatay Digong nakabalo na ng transaksyon na ng DP sukad pa kaniya to. Iya na mga higalang giistorya. Giistorya na ni Tatay Digong nga kanang DPWH. Ang number 1 nga negosyo ana sa pangwarta kanang gitawag og ghost project. Mo na number 1 mga higalang mangwartahay kayo. Paminawa unsa istorya ni Tatay Digong. Marami yan. Karamihan yan, it's the regional director. Ipapalabas nila na may project dito, but wala. So the best way is to conduct an audit of those projects to determine if they are ghost projects or not. And I think they are plenty.
And I dare say that ang pinakamarami siguro matanggal would be from the PWH. I really intend to clean government. At least kung hindi ko kaya, minus-minusan ang kurakot sa gobyerno. Dugay na ni istorya ng Tatay Digong. Dugay na siya nakabalo din ha. Walang yun niya matotal o eliminate. Kay grabe yun ay kaayong corruption anang connection anang mga taga-DP. Wa man sila makakuha. Nibihib man sila panahon sa administrasyong Tatay Digong. Karon nawa na sa Tatay Digong, perting garaan na mga higala sa mga panuwak. Mupil din nagtag 15 milyones, 25 milyones, yaka-yaka dito sa kasinuhan. Tanawar mo. Kwartas mga tao. Maunay gusto nga paproteksyonan mga higala ni Tambaloslos. Kay maduhig siya o si Saldico nga tinuod yun itong istorya ni Inday Sara nga kanirang duha mga higala maoy nagabuot-buot kung unsaon ang kwarta sa mga tao. Di ba? Nag-istorya na ana si Vice President Inday Sara at the height sa iyahang kasuko mga higala ug sa iyahang pagluwat sa katungdanan isip DepEd Secretary. Tungod kay ang istorya why mahitabo kay duhara katawo ang magbuot-buot anang budget din na maoray mag-decide anang budget sa mga Pilipino. So ang ato ang mga higalang kinabuhi nakasalalay ra na ini kang Saldico mga kaigsuunan o kang Tambaloslos. Hasta ang kinabuhi o karir ni Lacson o karir ni Tito Soto nakasalalay ra kang Tambaloslos karong panahon. Maunag, unsa ingon ni Tambaloslos? Tito, Laksot. Lakson o Soto. Laksot. Tilap sa lubot. Tilap sa lubot mga higala ning duha. Magpaatik-atik na kabalo silang trabaho. Klaro naman kayo sa mga Pilipino nga walang alam. Kana si Soto gibutang ng Senate President pinakataas nga opisyal diya sa Senado. Kay nakabalo si Tambaloslos nga magamit na niya kay musunod na sa iya kay wala na nahibaw-an. Sunod-sunod na sa iya kay wala na nahibaw-an. Si Lacson, maappoint gi-appoint ni Soto mo na sinaligang ni Soto karon mo na gibutang sa Blue Ribbon Committee kay kunuhay abogado pod ug dating murag abogado MA. Ang kaya himuon di man niya kaya himuon ng abilidad sa abogado, ang kaya ra gyud himuong Lacson pinulis style ra gyud. Ang nahitabo mga kaigsuunan sa pagkakaroon. Now, nagsugod na ang mga lihok protesta mga higala na anay mga estudyante, mga retired general, ingon pa ning mga alipore si Tambaloslos o sa administrasyon sa Malacanang, ay mo kadlok ang mga retired general. Kanang mga retired general, mura matakis na may tahal. Wa naman na. Wala naman na. Ano madlok mo ng general? Retired na na. Wa na yung mga sakop na. Mura na na o kuan lapis nga may tahal ng mga retired general. Mao na ilang tanaw ka. So kung ang mga retired general mo na panlantaw karon sa administrasyon mga higala, kung sa pagkahila ng pantanaw aning mga ordinaryo, mga yanong Pilipino, mga mag-uuma, ordinaryong liborer, ordinaryong negosyante o guban pa. No, I'm sorry. Tain na ta sa tanaw aning mga higalang administrasyon na siguro. Kaya sila mo respeto ang mga retired general nga. Sobra katungas kinabuhi anak. Gihalad mga higala sa tuang nasod. Gihalad para proteksyonan ta, para sa itong kagawasan. Huwag ka na respetuhan ng administrasyon karon. Akan pagkahang mga ordinaryong tao. Ordinaryo naman na. Pilar may buwis gibayad anak. Diba? Kaya mga general, dawat ana sila mga sweldo, mga retirement kaniyad to. Pilay na contribute alas panudlanan mga higala. Di ka ni respetuhon.
kinabuhi, gihalad sa nasod, dili gani respetuhon sa administrasyon. Sus, Ginoo ko. Ikaw, maligay ka nagbalot, maligay ka nagbulinaw, pirik, respetuhon ka ka. Ang kini mga igalang administrasyon na niwala naman. No? Muna giingon nila, nga the boat is sinking. Ang driver, mga higala, wa na makabaw kung saan pagmaniho ang iyahang barko. Ha? Ang mga crew, nagsalimuang na po. Ug ang mga pasayro, mga higala, nag-iyahay nagsinggit karong panahona sa kahadlok nga maunlod ta. Oh. Tingnan si Marcolita, nganong imo man ang gihatag dito, Tito? Si Bryce. Now, when I was the chairman, ako man ang chairman, kami may nag-sign na to, collective decision man to na mo. Ba't mapasabot, dili na ni mo respetoon ang blue ribbon na mo? Kaya kamo na ron ang nag-take over? Yan na si Marcolita, mga higala. Kwinta-kwinta din si Soto's pizza nga, that was kuan. Pizza 8 daw. Yan, ulunggir. Blue ribbon chairman. Ana-ana pa si Soto. No? Maligas si Soto, mga higala, sa pagsulti nga he was contacted by Tambaloslos, mga kaigsuunan. Nga dapat dito niya istorya. Because, ang pagkontak ni Tambaloslos sa iyaha, nga sugoon siya nga ipa-turn over si Bryce Hernandez ngadto sa House of Representatives nga dili na mahimo, dili na tumutik epektong iyaha, mga higalang contempt order. Naliga siya, dapat ito niya istorya. Tungod kay contradiction to sa iyahang ipanghambog sa dihang nahimo siyang Senate President nga independent kuno ang Senado. Kay sa usalang katawag ni Tambaloslos, ang Soto, mga higala, tuman na yun. Kay kung di mo tuman, basig ilisda na po siya. Wala mang alam. Kanang tao nga walang alam, dali lang kaayo na saywaron, mga higala. Unsay isugo ni mo, ana, kay wa man na makabahos balaod, usay isugo mo tuman na. Taon-taon, ato ni mga higalang balikan, humanaman pipila ka baga pahinom daw. Isyu sa masa! Isyu sa masa! Isyu sa masa! Ganito ang mangyayari. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan. Kulang man itag udyo.
Yapa mga igala. Oh. Again, good morning. Kang kuan din na. No? Lalay og tating spuan, Ma'am Jocelyn Tumanday Amto. O kang Ma'am Rosalyn Lagun Balneg, Dinas Jensan, Neil De Leona, check attendance lang. Naapod siya mga igalay, mga komento din Kuya John Cordoba, good morning nimo din ha. Now, yapay mga kabuang. Ang abogado mga igala, sa mga diskaya, gi-attempt o hadlok sa mga congressman. Ilang gihadlok para mo istorya ngadto sa mga diskaya, para mahadlok ang mga diskaya, di na ipadayon ang ilaha mga igalang testimonya nga nagduhig aning mga congressman. Tanawar ako na. Pagkasindikato gining kongreso karon mga kaigsunan, grabe ka sindikato. Ano yung mga estudyante o uban pa mga yanong lungsuranon na pura na gyud mga igala, wa na udhi aning sistema karong bulok. Ubos aning administrasyon ni Bongbong Marcos. Wala udhi. Ilang naman ka, kaya di ka mo sunod sila, hadlokon, kasaywaron, kaiyagin to sa abogado. Aron nga muundang ang mga diskaya, mga igala, sa ilahang mga nibawan. Di ba? Masumpay na nimo kay si Soto, dili po niya dawaton as state witness. Not because ang mga diskaya, mga igala, kalaban sa iyahang pag-umangkon nga si Vico Soto Dinas Pasig. But because that is the instruction, mga kaigsunan, ni Tambaloslos. To pressure the diskaya so that they will stop testifying, mga higala, giving the truth to the committee. Muna pinaka-purpose nila para maundang ang mga diskaya sa ilahang statement, mga higala, nga nagsultig tinuod nga nagduhig aning mga congressman. Muna pinaka-agenda. Nga nung dili man nimo be. Ipailalom sa witness protection program ang mga diskaya nga tinuod man na sila nga delikado sila kaya kalaban mga congressman o taga-DP. Nga ang mga diskaya makahatag sa tinuod mga igalang impormasyon labot sa netabo anang flood control project because they are contractors and they claim nga sila mismo ang naghatag mga igala sa talayan sa DP o sa mga congressman. What's the reason nga nung dili ni mo ipaubos sa kining gitawag na to witness protection program? Of course, ang rason di ang mga igala to pressure the diskayas. Na dili na mo witness kaya hadlok, ginahadlok-hadlok sila, ginasahiwar sila. Mauna yung rason din na. Nga klaro man kayo nga ang testimonya sa mga diskaya very essential din ha sa investigation. Nga mao mga higalay mahimong susi aning tanan. And it appears nga mga diskaya, mga higala is less guilty among the three congressman, DPWH officials o mga contractors. Sila ang less guilty, mga kaigsunan. O nga nung dili man na ni mo ipaubos sa witness protection program. Kay maoy sugo ni Tambaloslos. Very glaring. Dili lang ni coincidental, mga kaigsunan. Giplano gini. Pagkadungog ni Tambaloslos o ni Saldi ko nga naduhig ang ilang pangalan sa testimonya ni Diskaya, gidali dayog paundang ang investigasyon. Giilis na ang Senate President, gikudita, kahuman, giilis na ang Blue Ribbon Chairman may galang si Marcolita, aron maundang ang investigasyon, kay di maagwanta ni Tambaloslos o ni Saldi ko ang mga facts nga gilatag sa mga Diskaya nga kaning duha maugyo ni mastermind aning corruption sa pundo sa gobyerno. Sila gyud ang mastermind sa corruption. Kay kada na ay mangayo, mga higala, ingnon dayon Saldi ko o si Tambaloslos, kundili yun ang gusto sa itaas. Yun ang gusto ni amo. Jelan Pipino, good morning din. Mayong buntag, great good morning, Pipino family sa may barangay Daliaon Plantation. Salamat yun.
Salamat po. Ang Kapitan Kuan din na. Russo. Diya sa may Daliaon Plantation Turil. Good morning sa inyo ha. So na mga kaigsunan, nga dili na ta mag-wonder ngano ang kanang Senado karon sunod-sunuran na sa Congress. Kaya ang naas likod ana sa kudita, ang nagasto ana si Tambalos-los o si Saldico haron maundang ng investigasyon. Taon-taon, balik ta, malamang pipila ka mga pahinomdom. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng mag-yosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Balik na may galadi sa ito palagkuyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. 48 minutos na human ang alas 7 sa buntag. Now, diya pa, grabe kaulaw mga higala. Ang Pilipinas mangutang-unta ngadto sa South Korea. Kay kaning South Korea, usani sa mga utanganan sa gobyerno sa Pilipinas. Para aning ato ang proyekto sa transportasyon, no, ug uban pa. Now, unsay nahitabo? Ni prangka karon ang Korea mga higala nga di na sila mudayog pautang sa Pilipinas. Nga kantidad og 20.7 billion loan mga bay. Ang rason sa Korea tungod kuno sa massive corruption sa gobyerno. Ang Malacanang perting limudan nga nag-apply do tag loan dito. No? Pero ang ilang counterpart sa Senado nga si Wing Gatchalian mga higala. Nagsulti nga na kaya kanang Korea suki na gid na mga higalang utanganan sa gobyerno sa Pilipinas. Pilipinas South Korea ang 20.7 billion peso loan sa Pilipinas dahil sa pangamba sa korupsyon. Itingin nga dito. So nakakahiya yan sa atin dahil isa sa mga nagbibigay sa atin ng mga ODE loans, yung pagpapagawa natin ng kalye, mga tren, ay Korea. But since sabi nila na ayaw na nila magpahiram or suspended mo ng pahiram dahil sa corruption, nakakahiya yan. Dahil ibig sabihin, nakikita nila itong mga nangyayari sa DPWH at pag nagpahiram sila sa atin, tapos may ganitong corruption, mauwandas yung pinahiram na sila. So embarrassing for us, no, as a country. Very embarrassing mga kaigsunan. Mato ni Gatchalian. Pero, kabalo mo, si Gatchalian, admin senator ni, di niya pwede duhigon ang Congress. Mo lang, ang iyang ginadutan, ang tigsalo karon mga higala sa isyo, ang DPWH. Di nila i-mention ang mga corrupt nga mga congressman. Paano na nakabahog tik-tik aning tabahua karon? So, klaro na kayo. 20.7 billion nga loan. Padaplin mga higala sa Korean government kay basig mahurot na itos kasinuhan siguro anang mga taga-DP. Wa pay labot mga higala kanang pangayuong dagko kayo 30% plus 5% mga higalang kickback sa mga congressman. Atong istoryahan din milyon-milyon mga higala. Wala nga dako gyud ni siyang kwartahan. Wala tiwala. Wala na magay musalig mga higala ang Korea sa tuwa. Kita pakahang mga Pilipino ordinaryo musalig pataan ning gobyernohan. This is already loss of trust and confidence. Di ba?
Pag loss of trust and confidence na ang mga tao, mga higala, dapat kaning mga public officials nato, mangluwat manis katungdanan kung dili lang ni sila unta baga og nawong. Oh? Baga magnaw, bisag na kaliwat hapon, baga. Baga niya po. Grabe na ron ang panawagan nga mo step down na sa tambalos-los o ang atoa mga higalang Pangulong way klaro. Oh, pero nagpabaga pagyapon. Kaya mga chumachucho mga higala, Mr. President, Mr. Speaker, ayaw gawa. Layo pa itong 2028, dagan patag matiti din ang kwarta sa tuang kaban. Kaya siguro mga higala ang mga chumachucho nila. Oh. So karon hasta ang Senado nakongker na mga higala ni tambalos-los. Unsay nagpaabot nga ugma sa katawhang Pilipinas. So tungod kay wa na mga higalay mapaabot. Loss of hope. Ang gibati karon sa mga Pilipino. Ang tendency ani mga higala, which is nagasugod-sugod na ang mga lihok protesta mga higala to compel these public officials to step down tungod kay dili na kaya nga paabuton pa sa mga Pilipino ang 2028 nga maundang ni mutang-on ning ilahang gihimong massive corruption sa pundo sa mga tao. Dili na makapaabot ang mga tao. No? So kitang mga tao naamantay katungod ubos sa itong batakang balaod. The right to petition the government for redress and grievances. So that's our weapon. Pwede na nato gamiton mga higala. Mas klaro na nato nga katungod kaysa dinha lang takutob sa social media. Manay mahimo na ng social media kay kanang social media applicable lang na kung ang imuhang mga public officials or atong mga public officials nipis og naong parehas mga hapon na delikadisa. Pag makontrobersyal bisag dili tinuod pero pag ma-issue na ay delikadisa mo step down. Kung tinuod magharakiri. Pero Pilipino ni ato ang mga public officials baga ni daong di ni matabang mga higala o kanang criticize din sa social media. Baga ni daong musukol pag i-demanda pa ka. Bisag tinuod pagagnaong. So ang pinakamaayo gud ani kanang giingon din sa ato ang mga higalang batakang balaod the right to petition, the right of the people to petition the government for redress and grievances. Magprotesta gyud ta. Maunay pinaka-effective mga kaigsuunan. So daghan na ron no mga protesta mga higala kay wa na sila makasabot. With more reason na pertinang daghana may higala ni sutoy ang unemployment problem sa ato ang nasod Pilipinas karon. Ikumpara nimo mga higala na itong labay nga mga tuig. Unsay datos? Ang datos mga higala nagsulti. Nga ang unemployment problem, mga jobless sa nasod Pilipinas as of July 2025 is already 2.59 million. 2.59 million Filipinos way trabaho mga higala pero kusog gyapon ang konsumo. Usaon na to na. Mas dako ni siya mga higala sa 1.95 million niadtong June 2025 o July 2024 nga 2.38 million lang mga kaigsuunan. Pati na daghan nagway mga trabaho aning panahon na karon. No? Mao na nga tungod kay depressed mga higala. Why kapanibaan ang mga tao? Siyempre, ang mga tao, kung alukan nimo panahon sa eleksyon o kwarta, palito niyong boto, musugot na lang yun. Because ang gobyerno nato gibutang ta sa estado mga higala sa survival. Nga supposedly, dili ni mao mga higalay kapalaran sa mga Pilipino. Tungod kay daghan ta mga higala recursos naturalis. Daghan ta supposedly bulawan. Naatay igo mga higalang pundo nga magatabang sa mga Pilipino pero ang pangutana asa na naron.
tuara gihurot mga higala sa mga panuhak nga mga public officials. No? Gihurot. No. Ma'am, bill, surplus dinha sa Katalunan Pequeño. Good morning dinha. Gihurot mga higala sa mga panuhak. Ay nako. Maunay dili maayong tilimadon. Unsay mapaabot sa mga Pilipino kung kining mga opisyala ni dili ni mga wala din ha mga higala sa pwesto nga perti ka kurap. Hurot! Sakitan ta tungod kay atong ginabayran mga higalang buwis tag 100,000. Bayad ta 100,000. Siya ka ng 10,000 gani. Sakit na gani na. Kauman atong hibawaan di ay sa investigasyon ni Marcolita mga higala. Ginoo ko, nagyaka-yaka ng mga panuhak dito sa kasinuhan. Wa pa ma-mention mga higala nga dito sa kasinuhan gawa sa sugal na apay sabak-sabak na ditong mga uyab. Kay daghan kay mga babae anang kasinuhan. Asa na sugalan naman itong mga babae? Kaya ang makadaog makabuno man po na mga higala babae. Di ba? Ay, nako. Parehar ko na sa masabungan. Ay, wala ka na mga sabungiro, dili babaero, sostoma na. Ay, nako. Ay, nako, istorya, mga sabungiro, di babaero. Di babaero, kumapildi. Sa may idat nga to sa babae. Pero, magkatsamba na sabungiro, mga higala, sos, ginoo ko. Kadlaw na muli sa balay. Nga naman, kuyog atong mga buwagaw dito buhok, mga kaigsunan. Nga ang mga buhok, di kiratin pag maligo. Ayaw mo tuwa ng sabungiro nga di na babaero. Di lang na babaero kung mapildi, pero mudaog na mga higala sureball. Except, atong mga sabungiro nga kumudaog muli dahil balay. Kunya i-date na yun ang ilahang mga asawa o anak kato. Dili itong babaero. Pero kanang mga sabungiro nga dugay kay muli bisag nakadaog na, wala na. Kuyog na itong mga buwagaw buhok dito sa bunga. Kaya sa mga sugalan, naamang yun na. Kanang mga babae, Kaya makahantok man po na sila dito dako nga talent fee. Magsige nagbaiid sa mo baiid. Kauman sabak-sabak mga higala, painiton yung ka. Unya, daghang kag kwarta, dali, kay kamo init. Bagting dayon si Manoy dayon, mo explica dayon nga. Mukha na ko, tama na ni. Mugawas na ko, atangi lang ko dito. Naadto kong sakyanan, sakyan na. Pagkauman, hurot ang kwarta, mga higala. Hurot ang kwarta. Ingon na niya sa siyang asawa dayon. Daog naman tako, nahurot. Gidi malas ka kay. Imo manggi. Gasto nga to sa babae. Pagmaliwan, nahurot. Diba? Kayaw to, anak ka ng mga sabungiro, dili babaero. Basta sugarol, mga higala, pag makadaog na, mang babae, mang babae, basta sugarol. Ay, nako. Distansya lang na, mga higala, kung sa kadangaw, sa asawa, to, kiat na mga kawatlag ko. Kanang mga sabungiro nga makadaog, mga sugarol nga makadaog, niya muli dayon, mga honest gawas, kuyog ang ilang asawa, kana, dili na babaero. Pero kanang di mo uli, nakadaog na. So man, dalon ni mo ng ruidas yung balay, dalon ni mo ng antugan sa hantak yung balay. Madala na. Mo na sila ang mga babaero. Mahilig ng mga buwagaw buhok. Galigo, dikiratin mga kaigsuunan. Di ba? Did you see that? Ayaw na tanang istorya. Sa sugal, naanak tanang bisyo din na. Katong mga adik, magbagnos to, kaya na may kwarta. Katong mga babaero, mga silent playboy, mga higala, mutukar ang pagkasakit sa ero ato, ang sakit sa ero, mutukar. Kaya na, may kwarta. Di ba? So, kana pong uban, ang sakit po kay magdala og regalo sa asawa, mutukar po na. Pag naay kwarta, makadaog mga higala dito sa sugalan, muuli dayon, mamalit, dalon sa asawa, dalon sa anak. Kaya mo manay sakit nila. Ang sakit nila, mutukar na basta makadaog sa sugalan. Wala ka ng kasino. Daghan kayo na. Bisag wa ko makasulod ang kasinuan. Daghan na kayong istorya sa kuha na. Usa silang atuon dito. Dili lang ng sugal. Babae po na. Kaya daghan kayong gwapa kayong babae ang kasino kay
big time ang nanulod din ha nga mga sugarol. Mga taga-DP mo papildi og tag 15 million, 25 million, 14 million. Ha? Mao na mga higala, big timer ng mga nagasulod din. Oh, muna ingon ka nga, wala man na, suga lang. Apil na din hang babae. Ha? Apil na ayaw na tagatik-atika ninyo. Oh. Apil na kanunay. Ma'am Militon Llamos, good morning din na. Rodrigo Escalante. O gikam-kam gid ang kwarta mga higala. Ma'am Rosalyn Lagundi. Shout out Mayna Balusong. Always good na minaw. Si Leonida Castro, Alisna o Jocelyn Tumanday. Buntag John, kanunay na minaw. Radyo sa may sulop. Luparan. Tagsa lang kumukuminto John. Salamat jud kaayo ma'am. Raymond Dave Manota, Prime Minister Japan, anda mo kanaog sa pwesto. Paray andam sa musunuray. Des Pilipinas, wala na. No? Si Mario lagi, uli man dayon. Kana, dili na, kuan. Dili na chick boy. Parihan ni mo og mudaog, dili dayon mo uli ko dayon, oy. Ako malipay lang ko dito. Malipay lang ko dito. Aways manok. Uli dayon, masahay gani. Di pa kumabot sa sabungan, uli naman gani ko. Dili pa mabot sa sabungan, uli nga naman. Wa man man to sabungan, to aman dito sa laing sabong, dito man sa derby nga one kak. Muli dayon. Hindi ko magpanarapo, uli na. Deklara din sa sawa, pildi ko lap. Kahanggaw ganyan. Pero ako lang mong ipagkatawa ba? Kay bugat ni mga higala nga to ang mga hisgutanan. No? Laliman ka. Nga kwarta na to. Bilyon-bilyon mga higala. Gikurakot sa mga panuwak kung magidala dito sa kasinuhan. Dili ba na? Sus, Ginoo ko. Ma'am Iba Tungson. Good morning. Si paring Didi Siga din na may buntag ka ni. Sa bungiro po ni. Babairo po kayo ning dako. Palakiro po kayo ning dako. Ang iya daw pangalan kay Palakirong Way Uyab. Mo daw na titulo niya. Palakirong Way Uyab. Juju Indrina kani. Tik-atik po ning naay project ngadto sa mga probinsya lagyo kayong lugar. Nya tagdugay kay muli. Ug ako'y asawa ni magduda po ko ba? Ma'am Sil Malit Tumimbang. Good morning din na ma'am. Sa Spring Valley Buangin, shout out Tumimbang Store. Always good nagapaminaw sa programang Isyu sa Masa. Salamat yung kayo ma'am. Salamat kayo. So klaruhan ni inday kubal-kubal kung madayon na ba niya ito ang rapol o masugda na ba ni? Kagawad din ni Benito Dinas Daliao. Mayong buntag din na awad. Canal Brigade sa Daliao, lead by June Inot. Naamoy Canal Brigade din na. Panghinlo mo din na. Kaya para malimpyo-limpyo po ng ato ang palibot, masigpuyan na din ng mga lamok, maproblema pataron. Di na rabas bunggo karon ang chairman sa Health Committee sa Senado kay si Risa Hontiveros na. Wala na budget dire pag-abot sa panahon, labi na mga taga-dakbayan sa Davao. Pahurot tag kit-kit ani sa dinggi ani ni Hontiveros kay lagot na magkaya na siya sa mga Davawinyo. Di ba? Mag-limpyo na lang ta. Kuya John Burst, isa lang gyud katao ang dapat masulo ning tanan. Nganong nagkaguliyang ang atuang nasod Pilipinas. Ato presidente. Because the president, again, he is the holder of the sword. Siya ang nagunit mga higala sa espada. Siya ang hold. Lagi siya pa man ay basulon. Kung may wala siya karon, ikaw tabalos-los, ikaw saldiko. Ayaw nagkawatan ng kaban niya sa gobyerno. Wala mahimo na mga higala. Pero tungod, kay ang tanan, naay bindisyon sa iyaha. Naay bindisyon sa iyahang asawa mga higala, probably. Maunang nahitabo ng grabing kinawatay karon sa pundo. Nagkaguliyang ang atuang nasod Pilipinas. Ulaw kayo. Kapa naman mga Pilipino, mga higala, do not have pride. No? Kahuman, mauni nahitabo sa atuang nasod Pilipinas pagkakaroon. Ay nako. Tanawa.
unsa na initabo anang ato ang pundo. Wala na. Tuis na na. Mahuman na po ni mga higala ang ilahang term, daw baliwala ra. So mga daghang mga higala ang gusto mo lingkod anang Malacañang, mulingkod din na sa Kongreso, hindi guys sa public service, pero pag abot sa panahon, lips service lang. And monument of corruption mga higala na ang mahatag sa katawhang Pilipino. Tanawa ra gud. Kanong maingon ta mga higala nga usaray mabasol ana ang ato argong presidente because during the time ni Tatay Digong, naabay mga ingon-aning iskandalo kadagko mga higala. Oh? Naaba? Wa man ta ingon nga wa nay korupsyon. Na magyapoy korupsyon. Pero ingon-ani makadagko ang iskandalo. Sa korupsyon? Karon ra ni mga kaigsunan ni tabo. Tungod kay hadlok sila sa presidente, pati ang mga congressman, gakinto mga higala. Nagpasip-sip kang Digong atong una nga ilaha daw ipa-impeach ang vice-presidente nga si Leni Robredo. Gatoo sila nga muatchop si Digong sa ilahang plano. Para kung muatchop si Digong, ang ilang gilabi may galang pundo, Mr. President, tulungan nyo naman kami kasi kami nga yung nag-spearhead sa impeachment sa Vice President na si Leni Robredo. Tulungan nyo kami, Mr. President, kasi kailangan na ito sa aming distrito. Itong gato sa WhatsApp si Digong sila plano ng impeach si Robredo. Giing na sa undangan na ninyo. She is elected also by the people. Ha? Ayaw na, samok na tana. Ayaw na ninyo ng impeachment. Naulaw ang mga congressman. Because si Digong, dili ni mo siya ma-predict mga higala. He will always decide based on his wisdom in politics. No? Di ni mo siya ma-corner-corner. Tawa ni mga nagapangitabo karon, no? Gitagna na daan na mga higala ni Digong. Ha? Rosano Arnel, good morning. Shout out, Boy Tutoy, na minaw sa imuhang programa ang hari-hari sa mga kuy media sa bukid sa Turil. Tigpasiog na sa panran anang mga tari-tari. Boy Tutoy. Jubito Bakyal Sirino, good morning. Shout out June, LM Big Shop, Turil. Oh, tama mo'y puding diya? Ha? May po ng puding. So, wala ni mga higala ning administrasyon na ni. Taon-taon, balik taon, man lamang pipila ka mga pahinom doon. Isyu sa masa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, September 11, 2025. Wala na tayong minomonitor na anumang low pressure area dito sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility dahil itong binantayan nating low pressure area dito sa eastern section ng Luzon ay tuluyan ng nalusaw. Sa ngayon, patuloy ang pag-iral ng easterlies, lalo na dito sa may Luzon at Visayas. Ito pong easterlies ay yung mainit at maalinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko. Ito rin po yung nagdadala ng init at alinsangan, lalo na po sa umaga at hapon po natin. Sa ngayon, meron din tayong minomonitor na cloud cluster dito sa east ng ating Mindanao at patuloy po natin itong i-monitor kung magiging isang ganap na low pressure area sa mga susunod na araw. Para naman sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan pa rin natin dulot ng easterlies ay makakaranas pa rin na mataas na tsansa ng mga pag-ulan dito sa eastern section ng ating bansa, particularly dito sa may Aurora, Quezon, Bicol Region, pati na rin dito sa may Marinduque. Para naman dito sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, makakaranas naman tayo ng maaliwalas na panahon pero asahan din natin yung init at alinsangan, lalo na sa tanghali hanggang hapon na may tsansa po ng mga panandali ang buhos ng pag-ulan lalo na sa hapon at sa gabi, dulot ito ng mga localized thunderstorm. Kung ugaliin po natin i-check yung panahon.gov.ph para sa mga nilalabas po nating thunderstorm advisory, mga rainfall advisory. Agwat ng temperatura for Metro Manila ay 24 to 31 degrees Celsius, Lawag at Tuguegarao 24 to 32 degrees Celsius. For Baguio, asahan natin ng 17 to 23 degrees Celsius, Tagaytay 22 to 30 degrees Celsius at Legazpi 24 to 30 degrees Celsius.
Para naman dito sa may Palawan, Visayas at Mindanao, aasahan natin maaliwalas na panahon din ang kanilang mararanasan. Pero mainit at maalinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon din. And then mataas ang tsansa ng mga pag-ulan, mga panandaliang buhos ng pag-ulan, lalo na rin sa mga eastern section ng Visayas at Mindanao at yung mga localized thunderstorm din po natin. Ugaliin po natin magdala ng payong pananggalang po sa init at mga pag-ulan na rin lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Calayan ay nasa Puerto Princesa, 25 to 31 degrees Celsius. For Iloilo, asahan natin 26 to 32 degrees Celsius. Gayon din dito sa may Cebu. Asahan natin sa Tacloban ng 25 to 32 degrees Celsius. Zamboanga, 23 to 33 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 24 to 31 degrees Celsius. At Davao, 26 to 32 degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards na ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:45 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:01 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Shenel Dominguez po at magandang umaga. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik tayo kala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa Samtang. 13 minutos na kalabay. Human ang alas 8 sa buntag. Inday kubal-kubal pakipindot ko doon diri Kung madayon ba ang raffle na to ugma, no? First day, kung madayon ugma, first day na ato ang raffle. Kada Biyernes, human napud tayo monthly raffle, no? So, paningkamot mo makabaton mo og coupon. Kay pag naamoy coupon, na ay chance of winning. Then ang ato ang grand draw para sa itong brum-brum, January 30, 2026. Para sa itong brum-brum. Bisa magkadaog ka sa weekly, magkadaog ka sa monthly, pwede gapong ka mudaog sa ito ang grand draw. Ito ang grand draw sa January 30, 2026. Simple lang kayo, maminaw ka lang din sa programang Issue sa Masa. Masakpan ka, naminaw, naakay coupon, or sa mga drivers, naatay password, mga kaigsuunan. Nga ihatag kada adlaw, maadto ka dito sa ato ang home studio sa Arca Castillo, mangayo ka coupon, istorya lang nimo ang ato ang password kada buntag. Matagaan ka coupon, naa na po kay chance nga mudaog. Sa ato ang mga naa sa FB Live, ayan. Ay mo kabalaka, kaya nga mo na mga higalang staff ang mukuha sa inyo ang pangalan, pinagi sa inyohang mga comments din sa ato ang live, no, sa kini nga Issue sa Masa. So, simple ra kaayo ang ato ang promo mga igala. Very comprehensive ang mga mechanics o dako ang chance of winning. Ayan. 15 minutos, suman ang alas 8 sa buntag. Issue sa Masa, pagyapon yung gipanubay. Dinhi sa 90.7 Love Radio, mga kaigsuunan. Now, dirita aning istorya karon, no? Nga si Mayor Magalong, bilib na unta ko ani. Pero nahurot ang akong bilib sa dihang iyang gipraise mga kaigsuunan. Si Ping Lacson, more than kang Marcolita. Murag nituo siya sa istorya ni Tito Soto mga higala na abogado nga naman, pa si Tito Soto, abogado nga naman, di naman marunong mag-imbestiga. Iyahang giingnan si Marcolita, nga abogado ka man Marcolita, pero di ka marunong mag-imbestiga. Kisa di hawal mag-imbestiga. Ikaw? Sus, Ginoo ko. Purya gaba ni mong sinadura ka. Ambot ang nangbuto sa imuhag, wa ba magmahay karong mga panahuna. Gipulihan ni mo ni Lacson, nga murarag abogado mga igala, ang style pinulis. Bypass Bato de la Rosa, kanyaning kamot pa in town.
nga dili niya magamit ang pinulis style din sa Senado because there is a processes. O there is a process mga higala nga dapat sundo. Oh. Kaya gibutangan mo ng laksyon nga di abogado, di kabalo sa mga procedure, mga kaigsunan, criminal, civil, administrative procedure, di kabalo, kay wa makasubject ana sa PMA. Saan rin tabo din ha? Ha? Di apay soto mga higala nga stamping pad ni Tambaloslos, unsay sugong Tambaloslos, mao ray sundon. Puriya gaba ang tao ning mga tawahanan ni. Karon si Magalong. Bilib daw kayo siya ni Lacson. O sa may gibiliban mo ng Lacson nga mugunit anang kwan. Siguro sa Peace and Order Committee, mabilib ko kang Lacson. Pero atong isgutan din na Blue Ribbon Committee. Trabaho na sa mga abogado. Ha? Ngano ni bilib si Magalong? Tungod, bilib si Magalong kay Lacson, tungod kay pareho sila dilawan. Mo na klaro. Ha? Ang kanikarong administrasyon na mga higala nga nagkaguliyang wa makabantay nga gisakyan siya sa mga dilawan o pinklawan. No? Kaya nangita, mampod mga higalag, kakampi ni Tambaloslos, bahala, madilawan ka din na, mapulahan ka din na, mapinklawan ka, dawat na basta diri ka sa kuha. Mo man ang prinsipyo kang Tambaloslos. Kani si Magalong, dilawan ni, daghan na kay mga picture, nga nag-date ni sila ni Bam Aquino, ni Robredo, kinsa pa ng ubang mga dilawan din ha. So, nahurot ang atong bilib aning Magalong mga kaigsuunan. Taon-taon, ato ning balikan, humanamang pipila ka mga pahinomdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the eBIR Forms version 793.
Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Balik na may gala din sa Tubalagkuyog sa 90.7 Love Radio. Good morning dia kang Yanel Supik. Ang naong anang Romualdez di daw mo resign, nagkuha pagyod og spokesperson. Siya Nene dinadapita sa may Turil. Asa may dapita sa Turil. Good morning po. Roger Atis, maayo nga buntag Atis family. Ipakibutang reflect ang inyong lugar para mag-greet po na nato ng inyong dinang area. 23 minutos, human ang alas 8 sa buntag. Now, nag-mention ta kaganiha mga igala, matod aning Magalong. Kani si Magalong, nagpadayag ron og statement nga atchop daw kayo siya kang Lacson, nga mangulo sa Blue Ribbon. O sa may gatsupan ni mo anang Lacson? Hindi man kayo nakabalo anang trabaho anang Blue Ribbon, tungod kay di abogado, ang style pinulis ra gihapon. O sa gatsupan ni mo? Atchop kay ka? Atchop ka kang Tito Soto, sa gatsupan ni mo na? Ngawa man na naibawan. Bitaw na din hang maoy gibutang ni Tambalos-los kay musunod na nag-unsay isugo kay way na ibawan. Diba? Paman na ibawan. So, ingon ani ni siya. Kana si Magalong kay girecommend karon ni Lacson, kuyog katong DPWH secretary dati ni Pinoy mga igala nga si Singson. Aron pangunahan ang investigasyon aning kontrobersyal nga flood control project mga igala. Wa man na sila ilain nga ilang atakihon ang DPWH man para masalbar ning mga buaya din na maigalas kongreso. Di po sila maipit kayo sa mga tao. Dili po ulaw ba? No? Dili po mga higala kanang sagwa gani kayo paminahon nga wa sila nahimo niya mag-leader sila ng investigasyon. Kani si Magalong, Lacson, Soto, pareho manig balahibo, dilawan. Kani si Magalong, daghan na kaayog mga ebidensya nga sige ni siya kuyog-kuyog nila Bam Aquino, Lini Robredo ug uban pang mga dilawan mga higala. So dili ni kakumpiyansaan kay closely associated ni siya sa mga dilawan. Sama nila Ping Lacson og ni Tito Soto. Loren Ligarda, Gatchalian, may pa siguro ni Silito Lapid. Sige lang mga igalag, pangahoy din as kongreso. Sige, pangahoy din as kongreso. So, di na ta matingala, nganong iyang i-praise ang iyang pariho nga, ang iyang kadilawan mga kaisunan nga si Lacson, kay pariho na silang kulor. Now, ang kanikarong administrasyon, wa makapakong tungod kay nagkabad-kabad na mga higala. Ang estado aning administrasyon karon nagkabad-kabad na sa mga problema mga higala. Wa nakapakong nga gisakya na sila sa mga pinklawan o dilawan, apil na ang mga pulahang NPA mga higala. Gisakyan. No? Kay gusto gyud sa mga dilawan, nga take-overon mga higala, ang Malacañang mo magyud na ultimate goal din na.
take overon mga kaigsunan ang Malacañang. So wala makapakong ana ang present administration. Tungod kay karon nga panahona, ang present administration helpless. Ha? Helpless. Murabag ka ng uyab nga napabuntisan. Kahuman gibiyaan sa iyahang uyab kay minyo di ay. Oh? Karon, helpless. Nagsigi mga igala og pangitag tao nga aduna pay gugma sa iyaha og pagbati og makaamuma sa iya, makahatag sa iyaha og love and care. Karon giduol sa atong amigo, gijaming-jaming ang nabuntis nga uyab kay gwapa man pod. Pagka taod-taod gipanguyaban, siya na tag-iya atong gibuntis mga higala. Oh. Na-take over na niya ang buntis. Honi! Tamo. Oh? Gijamin-jamin sa mga pinklawan o dilawan nga kunuhay andam silang tagana nga butabang sa problema sa administrasyon, pero ang ultimate goal mga higala is to take over the Malacañang. Babagan ang mga Duterte kay mo'y number 1 contender karon sa pagkapangulo si Inday Sara. Para di gyud mahimong presidente, sila ang mopuli ni Bongbong Marcos mga kaigsoon. Bernie Dumogho, good morning din. Si Sir Ray Alag, akong maestro sa high school, minaws ko Atong una sir, ako'y nagapaminaw sa imuha sa classroom. Maminaw ko sa imuhang mathematics subject, algebra. Karon ikaw naman po din naminaw diri sa akong programa. Di ni algebra. Komentaryo ni imong gipaminaw karon Sir Ray. Morning din na kay ma'am. Iyang misis siya, ma'am Giwanon Alag. Alag naman, kaya naminyo naman. Good morning, June. Murag beholden man si Soto. Ni Tambi. Mura na under naman ang Senate Speaker, lahi na gyud ang dagan sa tuang panggobyerno karon. Murag pulihanan naman gyud ni. Dapat mao na gyud ni. Siya. Wala na. Kay kana si Soto ang nagbutang din si Tambaloslos ni gasto dakong kwarta si Tambaloslos aron pangkuhiton tong iyang mga kauban nga mga senador aron mohimo og kudita para matanggal si Marcolita. Kay ang investigasyon ni Marcolita sa Blue Ribbon Committee dito punteriya sa mga kurakot nga mga congressman o mga taga Department of Public Works and Highways, apel si Ko o si Tambaloslos mo lagi dali-dali dahil nagkudita. Si Chis Escudero apel na igo sa widening kay wala siya mutuman sa kasabutan ni Tambaloslos nga i-impeach si Inday Sara. Wala din ang istorya. Ilang gipili si Soto kay si Soto ugok musugot na nagdisag unsay isugo. Senyor Diaz, good morning din. Di ba? Ryan Bintulan, pwede ba ombudsman mulihok og sariling investigasyon anang Congress? Yes, pwede. Pwede. Pero ang kanang ilang investigasyon, that is not intended for the prosecution or for prosecution. That is intended in aid of legislation lang mga kaigsuunan. Ayaw mo kalibog, anak. Dili na filing of case ang resulta sa investigasyon. In aid of legislation lang na. Pero ang epekto anak kay makabalo ang mga tao kay Juliet televised mga igala, ulaw sila mga politiko. Kaning mga taga-DP di man ni maulaw. Di man sila politiko wa man giapas nga buto mga igala. Ang gusto gyud ipaundang ng Senate inquiry si Marcolita ang magdala. Kana si Tambaloslos mga igala, si Saldico ug ubang mga congressman. Nga ilahang mga kasabuat din na sa kinawatay mga igala sa Kongreso. Nga naman, politiko ba sa maulawan man, madlok man din na makadaog sunod eleksyon. Kay mga panya na sila, ingno na siya sa mga tao ito, naana po ding mga kawatan, maulawan na sila. Mahadlok na sila nga di na makadaog. Munang ilang gipaundang mga igala, gi-switch off nila ang investigasyon ni Marcolita. Nga kunuhay, si Lacson ang mutik over kay kuyaw mo imbestiga si Lacson, matod ni Magalong. Si Magalong na po yung istorya. Now, kamo karon na minaw.
Ikumpara daw ninyo si Magalong kang Marcolita, ay si Lacson kang Marcolita. Ha? Naaba na ilula ng istoryang Magalong, mga igala nga kuyaw nga manguna sa Blue Ribbon Committee si Lacson. Sus, Ginoo ko. Kugmura si Lacson, mga igala ni Marcolita. Because Marcolita is a trial lawyer. Is seasoned lawyer, mga higala. He's also a politician. Di mo siya malibaan ng istorya sa politics. No? O na mo yung Digong, naagyog ko'y bias basta abogado. Kabalo si Digong, kung unsa mga higala, kalalom ang naibawaan anang mga abogado. Di na, binatawal ko si Lacson, bright magana si Lacson. Pero sablay kanunay pag-abot mga higala sa isyu sa legalidad because he is not a lawyer, mga higala. Karon mo inipuli kang Marcolita din, tanawar ako. Magader og ebidensya, iyang naibawang ebidensya, mga higala, resibo ra. Ha? Ayan, naibawang ebidensya, resibo. Pero kung si Marcolita pa na, moingon na si Marcolita nga dili lang na resibo ang atong kinahanglan din na kinakabalutan na kanang resibo, dili na mo apply kung ang transaksyon illegal, kisabay buang illegalista mo isyong resibo para mapriso siya, pagkahanggaw. Oh? Moingon si Marcolita din na, we have other evidence. How to capture these illegal activities? How to prove these illegal activities? Because you cannot present documents nga gikan anang mga tawa ng illegalista. Kaya di yun na mo pagawas mga higala o dokumento ng mga illegalista. Ha? Di na mo pagawas o dokumento in town. So paunsa na nato sila mapin down ang ilahang criminal civil administrative liability. May lain nga ebidensya nga pwede magamit. Mga circumstantial evidence. Mga testimonial evidence. Those are acceptable, mga higala. Di ba? Pero wa man makabalos Lacson na. Why? Because he is not a lawyer. He is only a police, mga higala. Having a questionable reputation while in public service sa pagkapulis. No? O na din na. So, ebidensya daw, resibo, pagkahanggaw. To apo Senate President, mga higala, ha? Istorya nga independent daw under sa iyahang pagpanguna ang Senado. Kauman, isa katawag mga higala ni Tambaloslos, tuwa na, nibahag ng ikog, murag, iro, ni Sintoy nga daog. Oh. Hadlok og singlon mga higala sa utang na loob niya kan Tambaloslos na maoy nagbutang niya din na pagka-Senate President nga dugay na kaayo niya mga higalang gidamgo, gidaman-daman na siya ana nga mahimo gyud siyang Senate President. Ha? Wala ni matawhanan. Kaning trabaho ni Lacson, trabaho ni Soto karon din na sa Senado, mga higala, magdungag lang ni sa gibati karong alboroto sa mga Pilipino. Tungod kay ang nakita sa mga Pilipino kang Lacson o kang Soto, wala na. Ang ilang gisaligan kaniadto, gisaligan sa mga tao nga mamahimong fiscalizer sa mga isyu para di makabuylo ang mga binuang labi ng korupsyon, mga higala, sa present administration is ang Senado. Kay ang majority, mga higala, sa Senado mga tarong nga mga senador. Karon gidumina na, mga higala, aning mga kurokongho nga mga senador tungod sa impluwensya ni Tambaloslos, mga kaigsuonan nga giuwagan pag-ayo nga gusto mahimong presidente. Wala na, mga higala, paglaom ang mga Pilipino. So, what is next? Yan. Karsada, maunay sunod, mga higala, nga avenue. Because we cannot achieve justice, mga higala, diya sa Malacanang. Di man ta makapangay justisya diya sa Malacanang. Dili ta makapangayo justisya din sa House of Representatives because number 1 sila nga suspect. Dili na ta makapangayo, mga higala, og justisya din sa Senado tungod kay ang Senado beholden na ni Tambaloslos, mga kaigsuonan. Mayong buntag na Rodrigo Montibon naminaw na may Domingo Village to Pampanga, Davao City. Jojo Inrina, mayong buntag din. So, usap mga higala natin, mapaabot na ito ano mga, wala na. Hopeless ang mga tao. Ang available na lang sa mga tao, mga kaigsunan, karsada na lang. Munang niingon si Chavit Singson, dapat
magkahiusa na ta para ma-address na nato ng problema sa gobyerno. We do not know kung unsay buot ipasabot ni Chavit Singson. Ha? Wala na may naibilin mga higalang avenue para sa mga tao para makabot ang hustisya aning makabuang ang himo sa itong mga public officials. Karsada na lang. Di ba? Boss Chinchin, good morning din. Lalay Casas, Unique Casas, o sa among mga silingan, dire sa Boulevard. Mayong buntag ninyong tanan din na. Wala na mga higala. So, this will pressure the Filipino people to do an act, to avail an act mga higala. That is unusual, but still within the metes and bounds of our Constitution. And what is that? Protest. Di ba? Wala ang may tabo. The more ninyo nga gisakal ang mga tao, the more ninyo nga gideprive ang mga tao nga nagtanaw unta sa maayong proseso sa pag-imbestiga, inyong gipaundang kay mahadlok mo mga duhig ng mga congressman, inyong gidipinsaan ng mga kawatan nga mga congressman o taga-DP, di ninyo gusto nga may bawaan sa mga tao, the more ang mga tao nga mangita og pamaagi, nga mailis na mo. Because ang mga tao karon nakakonclude mga igala nga tinuod yun di ay na ngano nga dipinsaan man na ni Soto og ni Lacson na sila kanang mga congressman na tinuod yun na mao na ron ang huna-huna sa mga tao. Karon inyo na pong akusahan ang mga tao nga bias. Kay wa pay trial, wa pay resulta sa trial, inyo na giakusahan nga guilty ang mga congressman o kining mga panuhak nga mga opisyales sa Department of Public Works and Highways. Usa ang trial inyo hang ihatag sa mga tao nga naay nindot nga trial nga gihimo, inquiry nga gihimo sa Marcolita, inyong gipaundang. Gipaundang ninyo kay ang tumoy sa investigasyon nahibaw-an na ninyo kay kamo mismo nakabalo kinsa ug unsay gihimo aning mga congressman ani. Hadlok nga maduhig mga higala si Martin Romualdez ug si Ko ug ang uban pang mga korap nga mga congressman dias Kongreso. Mao nang gidali-dali dayon og paundang si Marcolita pinaagi sa kudita. Ang taon ato ni mga higalang balikan man lamang pipila ka mga pahinumdum. Isyu sa masa. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng mag-yosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa,
dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Balik ta may gala diri sa ito palagkuyog sa programang Isyu sa Masa samtang doon na 41 minutos ang nakalabay. Human ang alas 8 sa buntag. Good morning din na kang may Unilay Agrivet Store o kay Lalay Casas, makausapa Uni Casas o sa ilahang nga mga silingan din ha sa may Boulevard nga Dakbayan sa Davao. Dagan na minaw desto ada sa Boulevard ha. Mayong buntag kaya na kog ang mga taga Boulevard dito na minaw sa Pikas Tampi na malihin na dahil din sa tuwa di ay inday kubal-kubal. Bantay na siya kaya basig panglubago na po na. Naarabay kusog kaya mang lubag din na. O niya, ang mga staff din na ni Kapitan Robert Ulan-Ulan sa Barangay 76-A. Ato ang Dakbayan sa Davao. Bukana og is-IR. Mayong buntag ninyo din na. Daghan na po niyang naminaw sa tuwa. Salamat yung kayo sa inyong pakiguban ka na mo. Bisag duhara ni kaoras na to ang programa pero inyuhag yung ginaatangan. Sa iyo pa kayo. Wa pa ko kasugod sa programa na ana mo. Salamat yung kayo. Manifestasyon na mga kaigsunan nga naamoy pagsalig din sa programa. Nagsalig mo nga doon na tayo katakos mutuki ani mga igalang mga isyo. Tinuod nga mga isyo. Why pabor-pabor. Tinuod nga to ang ginaisgutan din eh. Kani mga igala si Tito Soto. Dapat mo luwat na ni katungdanan, mo resign na ni. Pila pa lang kaadlaw mga igala Senate President. Pero tinadaghana mga igala butbut. No? Unang butbut, himuon ako yung independent mga igala ang kini nga Senado. Kahuman, isang tawag lang dahil ni Romualdez mga igala dito sa House of Representatives, bahag ang ikaw. Di ba? Muna yung una niya mga igala nga, butbut, pagkahuman, naapa siya mga igala, istorya nga, wala jurisdiction mga kaigsunan ng Blue Ribbon ni Marcolita. Nakaklaro ato nga na-contempt na mga igala. Yung niya, wala pa daw mo take effect. Kahanggaw. Kani si Soto dapat muluwat ni katungdanan. Dili lang tungod kay wala siya'y angay mga higala. Dili lang tungod kay wala siya'y delikadisa. Apan tungod kay wala gyud siya'y alam. Dapat muhawa siya iya nang ihatag ngadto sa mga senador nga iyang kauban nga dunay alam. Kay ang iyahang alam joke lang nga uga pa sa kang manang. Mao na alam anang Tito Soto. Joke lang nga uga pas kang manang. Di na mahalin karon sa mga kabatanunan mga higala. Wa na mo katawa na iyahang joke. Ang iyahan na lang naong mga higala mo'y katawanan karong panahon na. Wala nga, labing maayo, kana si Soto, muluwat na. Araw kana si Lacson, may lisdan po nag-abogado in town din na. Waman tamo ingon nga ibalik si Marcolita. Daghan pa mga ubang abogado because, again, ako, like Tatay Digong, I have a bias mga higala gyud sa mga abogado. Bisag ino na to abogado, hinay na siya. Kumo kay abogado mga higala, naagyod na siya'y daghang naibawan pag abot din sa legalidad. Taon-taon, ato ning padayunon mga higala nganong kana si Soto, kinahanglan muhawa na pagka-Senate President, man lamang pipila ka mga pahinomdom. Siguraduhin malinis ang tubig sa bahay para masigurong walang itong dalang sakit tulad ng cholera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig pero malinis pa rin ito at ligtas inumin. Inuming ligtas, tayo ang lunas. Isang paalala mula sa Department of Health. Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate?
immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Ang alas 8 sa buntag. Good news ha. Tuloy ang ato ang first draw. Ugma may gala. First weekly draw sa ato ang parapol. Doon ay 5 nga mudaog ugma mga kaigsunan. Aning ato ang gift pack. Kandidan og tag 500 pesos. Aha. Oh, 5 kabuok, 2.5 na. Oh. Nya kada Biyernes na napuntay monthly. Kaman natay grand draw. So, ngadto sa mga drivers, paminaw mo ang ato ang passcode karong buntaga. Ang passcode na to kay mo ni pangayoon sa amo ang mga staff din sa mo ang home studio kung madto mo mangayo mo og coupon, pangayuan mo passcode. Ang ato ang passcode karong adlaw is laksot, no, laksot. Lakson og soto. Laksot ang ato ang passcode. So, ingnon karon sir, unsa may passcode nato naminaw kamang ka sa isyu sa masa. Unsay passcode gagingon ni June Bersamin? Mao na yung itubag. Laksot ang passcode karon. Alright. Ato ning padayonon mga higala, ginaining istorya nganong kana si Soto. Kinahanglan muluwat na nas katungdanan kay wa nay bayag. Gawas nga way bayag, wala pa gyud delikadisa. Gawas nga way delikadisa mga higala, walay nahibaw-an. Mao gina, walang alam kung dapat muluwat na siya sa katungdanan. No? Resolve makasuroy kauban diri ang lab. Radio kay sudlunon kaayo ang sani Bakakuwa. Dili. Pag-drive og taxi, ma'am. Cristina Pulokyo, drive og taxi. Unya adto dito. Mag-driver kag taxi. Bitaw sige lang, explain lang. Actually, naaman po ka diri sa ato ang live. Makita na yung pangalan. Na mo tawag sa imuhana. Kano sa ba magsugod ato ang pagpanawag sa live, Inday Kubal-Kubal? Kano sa ba magsugod na ato ang tawagan ng mga naka-live na to? Kinsa ba in charge na to mo scan ana kay para at least naapod taon ni sila chance of winning. Kay kung wa gani nila chance of winning gani na. Urot gyud akong t-shirt aning gipaprinta karon. Gamay ra baya kay ito ang uban magpaabot na lang mo sa sunod na kong sweldo. Ako kaparehang suto nga moingon ang sweldo mga igala. Ihurot niya gatag kuman wa di ay. Kaya sweldo ipaprinta tani. Paprinta tani t-shirt. Bahalag masuko na kong asawa na ko. Ano man di ay? Ano man di ay? Suko ng asawa. Imo ang sweldo din na sa Lab Radio Jod. Gihurot na mo palit og t-shirt. Ayun, okay na. Ikaganahan na na. Daghan kay kang natagaag t-shirt. Gilang, madtulang ko sabungan. Mangwarta ko dito sa sabungan. Para na ako'y alibay. Makahimas na po na itong mga buwagaw buhok dito. Agaray! Patay kang bata ka, ha? Mayroong mga panahon na kay tulog pa si Mrs. Di pa ito makadungo. Doon ay 50 minutos na nakalabay. Human ang alas 8 sa buntag. Now, wa may pulos mga higala diya si Soto. Naibaw aron sa mga Pilipino nga may paman sa iyahang taw-taw sa humayan. Kanang scarecrow ba? Taw-taw sa humayan. Maayo pa. Kay bisag di suguon nimo kay taw-taw ra sa humayan, makaabog pa mga higalag maya. Makaabog pa kanang mayang bungol. Pero kani si Soto mga higala, di makahimog yang kaugalingong desisyon kung dili mga higala magsubay sa gusto ni Tambaloslos dito sa Kongreso. Sa may pulos ni mo diya. Yan ang napala natin kasi binoto natin yung senador na yan na walang alam. Walang alam. Ito si Lacson, merong alam. Pero yung alam niya, hindi naman nababagay dyan sa Blue Ribbon Committee. Kasi ang alam niya, pinulis, dili kabaluan ng trabaho sa abogado. Tungod
Tungod kay dili qualification ang pagkabugado nga may mo chairman sa Blue Ribbon Committee, gisamantala, gipahimuslan mga higala. Murag uyab. Kay ang uyab di man igo mo balibad, gipahimuslan og taman sa ginhawa. Oo na gihimo karon aning duha ka mga senador. Una ang panawagan karon, dili lang kang Presidente Bongbong Marcos mo kana og pwesto, dili lang kang tambaloslos o kang saldiko, apel si Lacson o si Soto gipanawagan kay na-frustrate ang Filipino community sa nahitabong kudita mga higala. Wa malipay ang mga Pilipino. Pisan pa og surbiho ni ron kung nalipay ba ang mga Pilipino sa nahitabong kudita nga naundang si Marcolita og imbestigar kay giilis lang ang Lacson nga di kabalo. Gilisdan ang leadership sa Senado ni Soto nga di pod kabalo. Malipay ba ang mga Pilipino, ana? Si Escudero bisag ingulanan to, pero abogado to. Kabalo to sa mga pulisya, kabalo to sa mga rules. Kaya gipampuli mga igala. O sa may nabawanan eh. Si Soto, joke lang nabawan. Iya mga joke pag yun. Uga na kayo, uga pas kang manang. Di na mahalin din tao. May pa si manang nga uga, mahalin pa siguro. Basta na ay kwarta. Naapay mudaginot, anak, naapay mudumog ni manang. Basta na ay kwarta. Na may mga batan-on ro, mudumog mga igalag tapo. Pero kani mga igala si Soto, sus Ginoo ko. Naapay mga joke nga uga pas kang manang. Magpa-as-if pa mga igala kung makapurma burag kinsang genius. Sus Ginoo ko. Kung makita lang ng utok ni Soto mga igalag, masilip lang na din na sa iyahang ilong, sumangag siyang ilong. Makaingon yun siguro mga Pilipino, wag yun di ay ni. Kadto mga nangbuto sa iya, basig sangko pas langit ang pagmahay. Wag yun di ay ni. Empty pass, botilyas, red horse. Nagitungab mga higalas palahubog. Diba? Aning magsakit ang tangkugo sa mga Pilipino, maminaw aning mga balitaan ni. Kay na lang, kay Naay Alaksan FR. Naay Alaksan FR mga igala, tambal sa pamaol, si paminaw aning mga isyuhan ni. Di na ta makasabot kung unsabay ugma na nagpaabot sa tuwa, naapa ba? Wala ni mga kaisunan. Si Bongbong Marcos napugos aning mga tawhanan ni ug dawat. Napugos og dawat kay wa naman pud siya nakabawog unsa iyang buhaton. Nagsalimuang naman mga higala ang presidente. Tanawa ra gud na. Muhilak kahuman mukatawa. Hilak ug katawa. Muraman mga higalag programa ni Koan. Lula Hubag og ni Angkol Juan. Unsa ni? Angkol Totoy. Sus Ginoo ko. Ma'am Christine Ampulokyo, good morning din na. Si Tori nawala na. Wala na. Wa na may trabaho nun si Tori. Human naman, mission accomplished naman si Tori. Namamahingan na si Tori. Wala na kay papel din na Tori. Hilom ka na din. Si Tori, dili man na dilawan. Admin man na. So di yun na siya mga higala pwede din na. Gisakyan man ni ron sa mga dilawan o pinklawan ang administrasyon ni Bongbong Marcos. Kay ang gusto ni Bongbong Marcos unta, nga ma-maintain sila sa Malacanang. Ay di man na pwede. Ang gusto po sa dilawan, sila ang makatik over sa Malacanang. Mauna, ilahan ng sunugon ng admin ni Marcos para ang magalamay ani maapil og kaugdaw unya iskrinan po nila ang mga Duterte para di makasunod sa Malacanang para sila mga higala maoy makasunod din na ng Malacanang. Mauna kulay bans na si Magalong, Lacson, Soto o uban pang mga iluwag dilawan including Dilima, Hontiveros o uban pa. Nagkahiusa mga kaigsunan. Nagkahiusa ang mga tambalos-los dagko. Wala na. Ultimo ang Korea nanalaw na may galag pautang sa tua. Kay grabe ka kurap. Di ba na ulaw na? Di ba na sagpa sa apapangig mga higala nga yambi-yambi ni Presidente Bongbong Marcos?
Nang-explicar ka nga mangutang, kauman, gibalibaran ka? Di ba naulaw? Oh? Mahintag ang balibad, way kwarta ang Korea. Naay kwarta ang Korea. Di lang yung tapautangon kay nahadlok ang Korean government. Nga, hutdon na na, gwaldas, pangkurakuton na na, iyaka-iyaka na dito sa kasinuhan. Hadlok ang mga Koreano. Gamay samot makas mga Koreano, mga igalaga huna-huna. Baon na itinuo din. Ang atong mga OFW, grabe na daw ang ilang kaulaw gibati ngadto karon gawas nasod samtang nanarbaho sila. Grabe ang BI sa mga nasyonal. Sa ato ang sistema diri o sa ato ang gobyerno, mga opisyal. Mga baga daw na, way delikadisa mga higala, mga kawatan. No? Karon, kisa imbestigahoron ni Bagalong diha o ni Singson anang kwan. Alam na yan. Gagawa yan ng mga sacrificial lamb to save the neck of Romualdez ko o uban pa nga mga high-ranking corrupt personalities din sa Congress. Gagawa yan ng mga pulgay, ilahang himuon din. Karon kaning Diskaya couple, di mangyod na mabangbang. Kay mutug-an naman yun sa tinuod, paunsa na hitabo ng korupsyon, ilahang ginahadlok. Ginasigig hadlok, sigig hadlok para muundang og istorya or para bawion ang istorya, magpatabang adto sa mga congressman, kay di mo tabang ang Senate, kay dili mabutang siya sa Witness Protection Program adto sa congressman. Pag mudula sa mga congressman, sa mga sakop ni Tambaloslos, negosito na. Tagaan na nag-script pariha kang Bryce Hernandez nga magbasa-basa na og script din sa inquiry. Nga hinimo anang mga congressman, mga kaigsuunan nga sabit aning kaayong iskandalos corruption. Mao na ang nahitabo. Awa, importante kay ng testimony ni Diskaya. Dapat ma-preserve na. Pero dili mo sugot si Soto. Kay ang nagbutang niya din nga congressman si Tambaloslos o si Ko, maangin anang statement ni Diskaya. Muna, kung naapay nabilin nga kaulaw gamay ni si Soto, hawa na din pagka-Senate President. Apel si Lacson, kay wa kay angay din ikaw ray giangayan og si Magalong, anang imuhang pwesto. Pero ang mga Pilipino mo tanaw sa imuha, wa kagyoy angay, labi na ni si Soto. Kay wala kayong alam dyan anang inyuhang trabaho. Ay, wala tayo oras mga igala. O ba, atangin ninyo ato ang raffle draw. Sinimana na to. Kada Biyernes na, 5 kabuok ang mudaog. Sa kining nga raffle draw. Sa ato ang huli ka day, huli ka dong, daog kag brom-brom pa promo. Mga kaigsuunan. Salamat kayo sa inyo ang pagiguban ka na musukad kaganiya hangtod nining mga oras. Apan ulat na may gala magbulag-bulag ato ang bulawanong pulong una karong buntaga. Higala, ma-perfuman o mautot. Wagyo'y bahong matago. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang tod-ugma pohon, adlaw nga Biyernes. Ako yung alagad bata-bata, June Bersamin, din sa 90.7 Love Radio, Issue sa Masa. Salamat, may buntag, and keep safe always, mga bahay. Issue sa Masa, uban ni June Bersamin. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa Masa, uban ni June Bersamin. Issue sa Masa.